So, mga maayong hapon. Wala pa gani gyud ta mauli sa wala pa'y buwan nga nahitabo nga linog sa Northern Cebu. Epicenter ang Bugo. Karon na po'y dakong linog, kusog nga linog nahitabo dito sa Davao. Mahadlok ta tinud, mahadlok gyud ta no. Wala gyud mayong laking dili mahadlok. May tawag gyud nga dili mahadlok. Dato man o pobre. Pero wa man gyud tay laing kapaingnan, di man ta kakontrol ana nga mga butang no. Di man ta kakontrol sa linog. Pero sa mga pangitabo karon sa atong kinaiyahan, mga baha, mga landslide, ug uban pa, maka pamalandong pud ta. Kita di mo matang skyward tinugyanan sa Ginoo sa kinaiyahan nga iyang gihatag nato. Ato ba ni naampingan sumala sa iyang will, sa iyang kabubuton. Labi na unta makapamalandong ang atong mga leader sa atong nasod, sa national man o local. Ang mga development nga gihimo sa nagkalain-lain nga lugar, makatabang ba ni o masamot ni na nakaguba sa atong Mother Earth. Ug sa mga makita nato pod no, grabe ang pagpakita sa kinaiyahan no, kung unsa ning kalidad sa mga infrastructure nga gibuhat sa atong mga leader no, nga hinay gyud og kalidad. Kay makita nato nga ang mga evacuation center nga guba. So muna nga dili gyud ta kapasalig nga naata sa nindot nga balay, lig-on nga balay, evacuation center supposed to be lig-on siya nga safe ang tao nga moadto didto in times nga naay kalamidad, kusog nga bagyo o linog ug uban pa. Pero mismo ang mga evacuation center substandard ang pagkahimo. So muna nga ato pag yung panghingusgan ang atong pag-ampo no, dili nato iampo kay makakita man ko sa Facebook nga unta kaning mga tawhana mao ni sila unahon og pamatay. Ang atong iampo kay niingon man ang Ginoo nga bisan ang atong mga kaaway dili ta mag-ampo og daotan para nila. Ang atong iampo, tabangan nato og ampo, pagbahaon nato og pag-ampo sa matag adlaw, i-appeal nato sa atong bisan unsa ang inyong mga tinuohan no, wala man na mag-base kung unsa inyong tunuhan, mag-ampo man gyud ta. Iampo nato ang conversion no, conversion sa atong kaugalingon no, sa atong pamilya, sa atong katilingban ug conversion sa atong mga leader. Dili nga atong iampo nga mga wala sila, matay sila, maigo sila sa mga katalagman. Kung niliampo nato nga malamdagan sila, makaamgo sila sa ilang gibuhat kung naapay time no, nga mausab, bag-o ang ilang conversion. Aron ang atong kalibutan nindot nga puy-an, dili lang karon nga generation, kung dili sa umaabot nga generation. Wala man tay laing kadaganan. Ang Ginoo ra man gyud, siya man ang gamhanan sa tanan. So ato duy ampo nga ato lang makalma pod ang atong kaugalingon, makasinati ta og mga linog ug uban pa nga wala man tay mahimo kundi ang pagsampit sa Ginoo na maoy pinakalabing gamhanan sa tanan ug atong manluwas. Daghan kay sa lahat mga igsoon, mag-ampo ta ug mag-amping sa kanunay.